Gil. Basta agad, Gil. Gil. De. Abrihan na to, be. Ganyan ka? You really need a Savannah. Oh, grabe naman. May puso ko dito, oh. Okay, sabi. Okay. Isa kasi pink. Log. Tulog yung kuya. Ano kasi pink? Ikaw na, dili. Ah, babay. No! Lakas na, Roman ko, boy. No! Dahil ka na, dong. Tapong eh. Tawagin. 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 Okay, sibuga may. Ah, ana lang, ana. Ayaw. Ayaw sa mga anak. Ah! Akay. Ne, ako de. Akay. Ikaw sa. Akay. Wow, babay ni Rod. Babay. Surong babay. Ay! Ay! Kasi ako. Mga. Nakapon. Para, Ay! ikaw. Yan na iya pa. Makanak. Dili ko na siya matayin din po ba? Ang galoy. No. Sangkong good. Yan na din mo. Babay na sa ni Rod. Ina. Tay, babay. Ka. Tugol sa Jay. Alam mo na ba sana yung asawa? Ay, pasamat na ba? Pasamat na ba? Madalit pingitan, bumisita ka lang. Jay, so, naman ba? Bata ka. Gani no? Magabaan naman dito ba? Wala ako nang bisita dito lang. Yeah. Hindi ako pa nang kapisipan mo ka. Ayan, mga dyan ako. Lag. Ano na, magtubig. Ano tubig na? Tubig wala para matanggal yun. Dede.